Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Ani anak kita sa ikalima nga Domingo sa Kwaresma. Kinsa man kanato ang walay sala? Kinsa man kanato ang makaingon nga hingpit na ang iyang kaugalingon? Ang kasulatan nagkanayon, ang tanang tawo nagkasala og dili takos atubangan sa Dios. Niining ikalimang Domingo sa Kwaresma, kita gipakitaan ni Jesus sa panig-ingnan sa pagpasaylo o paghatag sa atong isigkatawo sa kahigayonan sa pagbag-o. Kung ang Diyos mismo wala mohukom og mosilot kanaton makasasala, hinuon midalit sa iyang walay puwas nga gugma og kaluoy, nan kinsa man kita nga mahukom og mosilot sa atong isig kaingon, ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong i-appeal sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash, anonymous and online donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew ug ang GMA Cebu management and staff. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa.
Kaluyan anta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on anta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoong Dios namo, nga sa imong panabang magkugi unta kami paglakaw, diha niya ng gugma nga nakapasibot sa imong anak. Sa pagtugyan sa iyang kaugalingon, tungod sa iyang gugma sa kalibutan, kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Heso Kristo imong anak, nga buhyog hariaban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlop, gikan sa basahan ni Propeta Isaias. Mao kini ang giingon sa Ginoo, nga maoy naghimog dalan diha sa dagat, ug agianan diha sa lawom na katubigan, nga maoy naglaglag sa karwahe, sa kabayo ug sa sundalo, mga pukan sila og dili makatindog, gipalong sila sama sa pabilo. Apan ang Ginoo miingon, ayaw na hinumdumi ang nangagi, ni mamalandong kamo sa mga butang nakaraang panahon. Karon magbuhat ako og bagong butang, karon dayon motungha kini og makita ninyo. Maghimo ako og dalan didto sa kamingawan ug mga suba didto sa desyerto. Pasidunggan ako sa ihalas nga mananap, mga lobo ug mga abistros. Kay pagadaygon ko ang tubig didto sa kamingawan ug mga suba didto sa desyerto, aron imnon sa pinili kong katawhan, ang katawhan nga akong giumol alang sa akong kaugalingon, aron daygon nila ako. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Napuno kita sa kalipay. Sa pagbalik sa Ginoo, sa mga bihag sa Siyon, naisama kita sa mga tawo nga nagdamgo. Unya nga tong mga baba na puno sa hudyaka, ug ang atong dila sa kasadya. Ginoo naghimo dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Unya mingon sila diha sa kanasuran. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanila. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, ug nalipay gayud kita. Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Iuli ang among kapalaran, o Ginoo. Ingon sa masulog nga mga sapa, diha sa kamingawan
nagpugas nga naghilak, mga ningaman nagsadya. Ang Ginoo naghimo dagkong mga butang kanaton, napuno kita sa kalipay, bisan manggula sila nga magdangoy-ngoy, managdala sa binhi aron ipugas, mamalik sila nga managsadya, magdala sila sa ilang ginala. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Kan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo ni Kristo Jesus nga akong Ginoo nga labaw pa kaayo sa kabililhon. Tungod kaniya, gisalikway ko ang tanan o giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo ug mahiusa kaniya sa hingpit. Wala na ako magbaton sa pagkamatarong nga gipasikad sa pagtuman sa balaod, kundili sa pagkamatarong nga nadawat ko pinaagi sa pagtuo kang Kristo, pagkamatarong nga gikan sa Dios o gipasukad sa pagtuo. Ang tinguha ko lamang mao nga maila ko si Kristo ug masinati ko ang gahom sa iyang pagkabanhaw. Ingon man nga makaambit ako sa iyang pag-antos, nga mamatay ako sama sa iyang pagkamatay, uban sa paglaom nga ako panahon. Wala ako magpasabot nga nakabot ko na kini o nahingpit na ako. Nagpadayon ako pagpaningkamot sa pagkabot ni ini. Kay ako, iya naman ni Kristo Jesus. Hinuon mga igsuon, wala gayud ako maghuna-huna nga nakabot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang paghikalimot sa nangagi ug ang pagpaningkamot kutob sa mahimo ko aron makabot sa kadag-anan. Busa, nagdagan ako diritso gayod sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti nga mao ang pagkatinawag sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Kinatlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Unya, ang tanan na mauli
Apan miadto si Jesus sa bungtod sa mga olibo. Sayo sa pagkabuntag mibalik siya sa templo. Mialiron kaniya ang mga tao ug milingkod siya ug nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo nagdalag usa ka babae nga hisakpan nga nanapaw. Og siya gipaatubang nila sa tanan. Mingon sila kang Jesus, magtutudlo. Kining babayhana hisakpan nga nanapaw. Sa atong balaod nagsugo si Moises nga ang magbuhat sa ingon kinahanglan batuon hangtod mamatay. Karon, unsa may imong ikasulti? Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya ug sa ingon ikasumbong nila siya. Apan mitikubo si Jesus ug misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Ug samtang nagbarog sila didto ug nangutana, mituyhad si Jesus ug miingon kanila, bisag kinsa kaninyo nga wala makasala, maoy paunaha pagbato kaniya. Unya mitikubo siya pag-usab ug misulat sa yuta. Sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus, nag-iyahay sila pamahawa. Una, ang mga tigulang, nahabilin si Jesus ug ang babae nga nagbarog gihapon didto. Si Jesus mituyhad ug miingon kaniya, "Babae, hain naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo?" "Wala, sir," siya mitubag. "Kung mao kana," si Jesus miingon kaniya, "dili usab ako musilot kanimo. Lakaw na ug ayaw na pagpakasala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Lakaw na ug ayaw na pagpakasala. Sa ngalan sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Anaa kita ni ining ikalimang Domingo sa Kwarisma o atoang nadungog nga ang Ebanghelyo nga diin si Jesus didto siya sa templo nga nanudlo sa mga tao. Og samtang nanudlo siya, ang mga magtutudlo sa balaod o ang mga Pariseo, nagdala sila babay nga matod nila hisakpan nga nanapaw. So imagine nga sila mismo mooy kita niini og ilahang gipaatubang ngadto dili lamang kang Kristo kundi sa tanang mga tao nga atoa sa templo. Dili ba nga makauulaw kaayo ang ilang gibuhat nga kining bayhana nakasala? Unya ila pagayod nga gi-publicize ang iyahang sala. Og ilang butang ngadto ni Jesus ang kining issue kung unsaon niya pag-resolve. Mingon sila nga kining babay hisakpan nga nanapaw. So, sa balaod ni Moises, miingon nga ang magbuhat sa ingon, kini pagabatoon hangtod mamatay. So, mao ka na ang punishment panahon ni Kristo nga kadtong nanapaw kini pagabatoon hangtod mamatay.
Nga mao kini siya ang problem nga ilahang gibutang ngadto ni Jesus, dili kini tungod kay gusto sila masayod kung unsa ang angayng buhaton, but kundili kini usa kini ka-trap ngadto ni Jesus para gamito nila to accuse him. Now, unsa man ni ang trap nga ilahang butang ngadto ni Jesus? Now, kung moingon si Jesus nga sige, tungod kay maumay na hisulat sa balaod, sige, batoa siya to death. Dili ba nga ang mga tao nga nakadungog ni Jesus nga nanudlo siya sa templo nga naghisgot og Dios nung kaluoy, nga unsa ang kaluoy sa Dios ngadto sa mga makasasala? So mahimo na hinuon siya nga dili siya matinud-anon sa iyang mga gipangtudlo kung siya iyahang ipabato ang babay to death. Di na hinuon sila motuo, oy, ikay nagtudlo nga be merciful just as your heavenly Father is merciful. Unya, ikaw na hinuoy magsugo nga ipapatay siya. So, what about kung maingon si Jesus nga ayaw siya patya? Dili ba ang mga magtutudlo sa balaod ang mga Pariseo mukondem niya nga, oy, imuhang gi-violate ang sugo ni Moises. Nasayad ta nga ang gisugo ni Moises nga ang babay nga mahisakpan nga nanapaw pagabatoon. So imuhang gi-violate ang sugo ni Moises. So either way, ilahang ma-accuse si Jesus. Tungod kay kini, dili kini tungod nga gusto sila maminaw sa kamatuoran, kung dili gusto nila itrap si Jesus para ilang i-condemn to death. Si Jesus wala mitubag right away. May sulat si Jesus diha sa yuta. Ug tungod kay sila nag-insist kung unsa gayod ang kiniisulti ni Jesus, miingon si Jesus ngadto kanila nga kung bisag kinsa kaninyo nga wala makasala, maoy paunaha pagbato kaniya. Kung kinsa katong walay sala, then go ahead, batoa siya. So, mitikubo si Jesus o misulat diha sa yuta. Wala ni Jesus miingon yes or no. But si Jesus miingon kung kinsa kadtong walay sala, kung kinsa kadtong walay sala, then mooy una nga mo bato kaniya. So, nakarealize sila nga sila di ay makasasala usab. Siguro kung ato ang pamalandungan nga kung kanang mo accuse kita ngadto sa atong isigkataw, makalimot kita sa ato ang kaugalingon nga kita di ay nga mas dako pa nga makasasala. Usahay farsighted ragayod kaayo kita nga ato alang nakita ang mga sayop ug mga sala sa atong isigkataw. Ug nakalimot kita pagtan-aw sa ato ang kaugalingon. Miingon si Jesus nga before ka mukundina sa imong isigkataw, unang-una imo nang tangtangon ang truso nga nagbabag sa imong mata para makakita ikaw
sa puling sa imong isig katawo. So, sa dili pa ka manglimpyo sa laing tugkaran, imo unang limpyuhan ang imong kaugalingong tugkaran. Sa dili pa ka mo kondena sa imong isig katawo, tan-awa una ang imong kaugalingon kung aduna ba ikay authority nga mo kondena ngadto sa imong isig katawo. Kuhaa una ang kining truso nga nagbabag sa imong mata para makakita ikaw sa puling sa imong isig katawo. You know, nindot kaayo nato pamalandungan nga diha sa pagkondena nato sa uban, usahay nakafocus ra gayud kita ngadto sa ilahang mga sala, ilang mga sayop. Ug ato pagod nang magnify, labi na gayud kung ikaw wala nakagusto, labi naglagot ka anang tawhana. You know, kung ato lang pamalandungan, if we are only sincere sa pag-examine sa atong conscience, siguro atong madiscovered nga ang sala nga ato ang gikondina, that's nothing compared to our own. Ang sala nga atong nakita nganha sa atong isig katawo, wala gid kana that's nothing compared sa ato ang kaugalingon nga sala. Nasayod kita sa atong sala. Now, kung ikaw imong gikondina ang sala sa imong isig katawo, does it make you a better person? Not at all. You know, that is why ang imitation of Christ nag-mention that it is futile nga magsigi kita og examine sa kinabuhi sa uban. It is useless and a waste of time. Whereas if we only examine ang atong kaugalingon, madiscovered nato nga mas daghan di ay kita og sala. Ug wala na kitay time nga mangumpara ngadto sa uban. Wala na kitay time mo kondina sa uban. Ug maulaw usab kita mo kondina sa sayop sa atong isig katawo. Kay if we are only sincere to examine our own conscience. So kanang mga tao nga kusog kaayo manaway mo kung mukondena sa ilang isig katawo, mo kanang mga klasihang tao nga wala gid nasayod sa ilang kaugalingon. Ug mao kana siya ug wala nakaila sa ilahang kaugalingon. Mao kana ang ebanghelyo karon, nag-remind ka nato sa pag-examine sincerely sa ato ang conscience. Kung ato ang pamalandungan si Jesus, siya may tikubo. Gihatagan niya chance nga ang mga tao sa pag-examine sa ilang conscience. Ilang gihatagan ni Jesus nga sila maka-examine ni ini. O mao kana nga one by one, after they realized nga sila di ay mga makasasala, nahanaw sila, nanguli, until ang babae na lang mooy na nahabilin. And then, gikundina ba ni Jesus? Wala gayod. Because that is not the mission ni Jesus nga mianhi sa kalibutan. Ang iyang pag-anhi mooy paghatag niya sa kaluoy sa Dios. Ang Dios, wala siya nagtanaw kung unsa kadaghan, unsa kabugat ang atong mga sala, kundili our sincerity to change. Wala tan-awa sa Ginoo kung unsa kadaghan, unsa kabugat ang imong mga sala. Ang gitan-aw sa Ginoo
kung ikaw andam ba ikaw nga mag-usab sa imong kinabuhi. Mao bitaw kana nga giingon sa ni Jesus nga dili usab ako mosilot kanimo. Wala nagpasabot nga gikondone ni Jesus o yang giset aside ang kining pagkamakasasala ni ining bayhana. No. Gihatagan usab niya og chance to change. Og giingnan ni Jesus, lakaw na og ayaw na pagpakasala. So before God, we are all sinners. If we are only sincere to examine our conscience, wala gid kitay chance nga mukundina sa atong isig katao. Tungod kay kita, mas dako pa nga makasasala kaysa uban. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang bugtong anak Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa nga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misakas sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa pagkumsa nga buhi ag sa nga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang Dios atong Amahan, mipadayag sa iyang walay kinatubang gugma alang kanato, busa masaligon kitang mudangop kaniya sa pag-ampo, ang ato ang tubag, Amahan, kaluy kami. Ang Santo Papa, si Papa Francisco ug mga kaobispuhan sa walay puwas magsangya sa Mangiloy-ong gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga talikdan sa tanang katawhan sa kalibutan, ang pagdumot ug ang kapintas, hinuon pagkabililhon nila ang paghigugma ug pakighiuli, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga sila nga mudawat sa sakramento sa bunyag, inikabanhaw sa Ginoo, matisok diha kanila ang binhi sa ebanghelyo, ug sa ingon mamunga og mag-ani sila sa maayong ani sa pag-ampo, sa pagtuo sa pag-alagad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga masakiton og nag-antos hikapon sa malumo og makaalim nga gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga imo untang isipon nga takos og mapasulnanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga sila nga nabangutan og naguol tungod sa paghalin sa ilang minahal sa kinabuhi, ayuhon sa Ginoo ang ilang mga samad ug magtugob sila sa paglaom sa pagabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa gugma, gitisok mo sa among mga kasing-kasing ang paglaom sa kinabuhing walay katapusan. Dad-a og tiguma kami ngadto sa kalipay sa gingharian sa langit, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sorry.
Maigsoon pagampo kamo aron nangakog inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamo, alang sa pagdayon ng himaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusnanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, dungga kami aron ang imong mga alagad nga imong gibuhong sa mga pagtulunan sa Kristohanong pagtuo, mahinluan sa mga sala pinaagi sa gahom nining sakripisyo, kini among gipangayo pinaagi sa mong ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Unang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay umataro. Santos nga mahan Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo, ug busa uban sa nga anghel nga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas sa dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang masala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa nga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-aw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay na kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita tang pag-inigsoonay. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Ikaluy kami. Pero sa Diyos na nagawag ng sasala, sa kalibutan kaluy kami. Pero sa Diyos na nagawag Kiniwang kordero sa Dios nga nagawagtang sa nga sala sa kalibutan,
Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Angay mo kalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sanctify me, body of Christ, save me, water from the side of Christ, wash me, passion of Christ, give me strength. Give me Jesus, hide me in the mountains, never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, give me unto thee, that I may praise thee. Be thy saints forever. Jesus, hide me in the mountains, never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, give me unto thee, that I may praise thee. Be thy saints forever. Magampo kita. Nangamuyo kami makagagahom Dios, makagagahom nga Dios aron sa kanunay mahilakip unta kami pagkaihap uban sa nga bahin sa iyang lawas ug dugo nga among gikalawat kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buyog hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios
hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo naa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dadang kalinaw ni Kristo.